Maayong adlaw kaninyong tanan. Ako mangayo og dispensa o pasaylo sa akong nabuhat nga pag-post sa social media pinaagi sa pagsulat og sa video batok sa mga anak sa akong inahan sa una niyang bana, mga binag family ug usa na niini si Anastasia Blasa ug iyang bana, anak og iyang binalaye. Na-post nako ang video base sa iyang nabuhat diri nako. Ngani dili nako ni mabuhat ang pag-post agig sukol kanila kung wala usab sila'y unang gibuhat diri nako. Pero ako ning pagabuhaton ang pagpangayo og pasaylo kay mao may iyang gusto. So ako nagpaubos, nagpailob bilang sumusunod or ulipon sa Ginoo. Isip nga mga pagsulay kini kanako. Kay bisan gani ang Ginoo gisulayan man sa makadaghan ni Satanas in Matthew chapter 4. Daghang salamat.